Ang uban duha ka oras, ang uban tunga sa adlaw. Ang pangutana, ang usa ka oras og tunga sa oras, mao ba'y gisugo sa Ginoo sa ikapat nga sugo? Mao dili. Dili. Kay di man mao. Unya ang akong gihatag tunga ra sa adlaw, usa ra ka oras, kinsa may sakto ang naghatag og ako nga tingtungan sa tunga sa adlaw. Kung ining lawasa nga gitagaan sa Ginoo kaluwasan ug sayang-sayangan gani, mirisi ining lawasa o dili maluwas. Mga kaigsoon na atong Ginoo dili istrikto. Apan dili siya ganahan kung unsay gihatag supakon. Kaysa akong pagsupa ni anang gihatag ingon pa nani silpon sa spirit of prophecy. Atong managamay ha. Nga namang dili ganahan ang Ginoo kung unsay gihatag sa Ginoo usa ka adlaw. Di patamo pa dayon mangutana ko para masabtan gyud. Kinsa diri ang hilig kayo nga mangugprawa? Kana bang mangidadlaw? Ha? Ako sa unang hilig ko mangingadlaw. Kanang lampas pa. Pila mga adlaw lampas ron? 400. Libre na. Libre, 400. Karon ning trabaho ka, kuya tong kasi ngalan ni kuya. Luloy, si kuya Luloy, isang kuya Luloy. Ikaw mo'y nang ngubra, unya ako'y amo ko no. Kuno hayran niya. Karon, isa ka kaadlaw nga nang lampas. Tag 400 adlaw no. Ditagaan ta no kadlaw unsa imong bation. Masuko, malipay. Ako ba ngayon nga ako abroad, mabakslide dito. Dili na makatarunganon ba, binuang brad nga ang akong paghago ko sa kaadlaw, itagaan ko ni mo 200. Wala. Di ba tuhak di? Kung akong pagbati karon nga gitagaan 200 nga hapte nga ang akong gitrabaho sa kaadlaw, naguol, nasuko, nasubok, unsa pang Ginoo nga nagbahin. Diba? Sabta niyo? Ato hindi nang banon ba ka na bang sinsiliyoon? Ang Ginoo nga pinahinayon sa gani? Isa. Sa usa ka semana, pilay ato? Unog. Sa unong kaadlaw versus usa kinsay daghan? Ako. Kung ako'y Ginoo, tagaan rata mo ko sa kaadlaw. Sa kakadlaw trabaho, simpa ka, unog.